Hello mga bisdak, ni ana usab kita sa makalingaw na to nga sugilanon karon. What the style? Sugilanon kani sa usa ka lalaki. So daghang musaway sa iya ha kay ang iya manggipatulan nga babae duhanay anak. Pero ang iyahang giwarugan gyud nga wala sila'y labot kay siya man ang nahigugma sa mao nga babae. So palami gyud ni, mao na ni anyong giulat mga ka what the style. Mga bisdak atak. Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Damin. Ginaingon, bahala og sawayon ko niyong tanan, nga nahigugma og babae nga salin sa uban. Unsaon ta man ang pure dalaga og putli, bawa man ko'y gugma. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Aha, murag adto ginapadung sa kalsada si Lani da. Paya, mo ato tiling merkado. Sundan ka gid siya. Kung asa gid siya paingon. Usban ko sa pagdigas akong gugma. Hala! Uy, paya, nagkasugat sila si... Uy, sila ni Irma. Nagkasugat. Di lang ko na kumuduol. Hasol kay... Naas Irma. Dako na bago ni gusto na ako. Pero ako, di ko ganahan na niya. Mao pa dela ni? Nanguyab kidain ni mo si Damin? Wala kiday, uy. Pero, wala ko sugta, uy. Basig, iya lang niya akong binuangan. May anak na ba akong duha? Pulos pag yun na lain-lain og amahan. Basig, igo ra niya ako niyang tilawan. Nganong naaman taon na siya maibog ni mo, uy? Ako nga dako og gusto niya. Iya lang kong gipaliwa. Nga pure man unta kong daga. Unya, virgin pag yun. Maotsyod. Ganong ari man yun na siya nako, uy. Away noon, pure mapot ko nga daga. Disgrasyada lang. Nay. Kaya pa madisgrasya. Ay, sige, uy, sa ilo lang ta, ha. Ulit na ko. Uy, kung magkita mo ni Damin ba, nagyapon siya day, ha, nga ako'y panguyaban, ha. Please? Uy, sige, tay. Salamat, Daan. Bye! Ay, kung sakit kay may nakong buhato, no? Aron magkauyab mo ni Damin. Hala, wapalipak! Siya nagkalit nga. Niguho ang iskina. O ikasugat ako siya. Oh my God, kulba my heart. That is... Asa to paingon si Lani, da Irma? Oh, Lani ba? Asa man to padung? kuan ka nang ato ko na siya sa merkado. Asa man to siya, di? Sa merkado gani. Merkado? Kanang Damin. Nagsulti bayat to sila ni nako nga gihasulan na kuno siya nimo. Sige kuno ka og dot-dot niya sa imong gugma nga wa man kuno siya gusto nimo. Hala, mo na yung sulti? Ikaw ba Damin ba? Dunay pure nga daga nga way anak. Nganong adto magyud ka mahigugma sa daga nga duha nay anak? Lain-lain pagid amahan ang mga anak. Ay, doon tay pure daga nga virgin nga nahigugma nimo. Og naibaw ka kung kinsa ang maong babae, di pa? Ay. Oh. Sige. Sailo lang ta, da Irma, ha? Aris ako. Kadiyot sa! Dong, stress sa kadiyot ba? Damin! Uy,
Bahala ka niya. Basta kayo, paso na ko sila ni. Naibaw ko. Nga ikaw mismo. Ang buot mong ipasabot. Nga babae niya. Nahigugman ako. Pero ako'y gusto ni mo, Irma. Si Lani. Siya nga akong gimahal. Bahala og may anak na siyang duha. Kuya Juan, malanta oy kung kisig kalit o pangablit. Ikaw maguday na. Damin. Oh, kuan kining magpalit sig kog konsumo din sa merkado. Ano? Oh, Nakita tika mo ang giduol tika. mao ba? Oh, sige, ato na ko. Una kong ulit di mo ha. Kadet. Suman. Mamisita ko nimo karong gabi iday ha. At tubang nga ba ako day? Tubang raman ka ha. Lagi. Okay, bahala ka. Yes! Bagang sa ilong salamat kayo. O nang higayon. Kabisanong siya nga. Atubang sa kong pagpamisita. Ay, salamat kay iya nagi kong atubangon. Dong, damin. Pa? Ayaw ng babae nga daghan na kay agi, dong. Ya, doon na pagay ebidensya, daghan og agi. Kay, tuhay iyang anak, nya, lain-lain ang amahan, purbidang style sa di mo. Unsa mo ka? Pa, nabiktima lang na siya pa. Kanabang mga bakak na pasalig ba? Mao na pa. Tima, ha? Mao na nga ingon-ana siya pa. Pero nakasiguro ko, gabuutan sila ni. Bida. Wa magiling mag-news Pedro. Noon sa ikaw naman noon. Papasad. Uy, yan mo sa ko ang Saywa. Pero oy, lain kayo nung nanaon oy. Nga naidaghang dagang nga mga berhen pa niya. Unya adto na ka sa dako na kay bangag. Vida sa limo. Bangag sa ilong sa di mo pa, uy. Bangag sa ilong. Hey. Doon naman sa oy mga kapaghambong ng bayana. Lagi pa. Kay gwapa man. Maugyod pa. Kanang imuha dong, grabe na ikapangabog dong. Ang gidakon ana murag pustis biko. Ha? Papasad, uy. Tino na. Oo mo sa tanan. Kung may dunggan pa, bakin. Ha? O may dunggan, itoy. Pero mas proud, magyud ta nga pure yung dagatong pangasawa. Purbida. Basta pa, Uy, anak nung ba? Purbida sa di mo. lagi nindot lagi unta na pa. Basta kay, ang ako magod pa, si Lani mo'y gigugma ining giatay ni kong kasing-kasing. Oh, giatay ha? Lagi, kung subton ko niya ba, pakaslan ko na yan siya. Damin sito. Basta kay mao na to pa. O saman, Hanay bawang ko ba nga, daw nagidagang pure nga dagang nga putli. Ang mauyab yun ako. Kung gustuhon yun ako pa. Pero si Lani magid pa, si Lani gyud gusto nako. Si Lani. purbida. Kung sugtong ka ng bayana do, Usa mamisita gyud ko niya pa. Bisita ka? Bisita ko karong gabi. Walang sugtong ka ng bayana. Hinyain mo ng pagkaslan. Mapuno kas kabila na din sa tundapit do, ha? Ha? Si Kabil. Libak! Aw, Samtang. papasid, oy. Pero, nagugma magkakala. Bahala ka sa buhay mo! Pa. Yads. Mo na yads. Sayo kay na si Damin oy nga imong palabyon. Tagsar ka makagitaglaki nga mahigug magbabay nga sama nimo oy. Nga may duha na ka anak ug lain pagid ang amahan. Sa man ka oy? Nabatyagan ba yan ako, Yads? Nga tinuod yun nga nahigugman ako si Damin, pero madlok mo ko, basig magmahay ko ba kung kami ang magkadayon. Wabi agit ko'y gusto niya. Sus yads. Kung makatilo ka kang Damin no, sigurado yun nga mahigug makiyads. Ha? Nga naman? Uy, kabaw ka no? Kababata ko man si Damin no? Sa mga gagmay pa mi? Kami magyud premi ang magdungag kaligo sa uwan? Ay, susiyads! Dako og taas kay ng iyaha, way! Oh, Gamay ba kami ato, ha? Samot na lun nga. Dako na siya! mao pa, Yads? Hala, tubod ba yung laway na ko? Laway ay! Mabiyan ni akong ganahan. Katong mga lalaki nga,
Miagi na ko. Di man kay to tantong dagko, uy. Papagit ko makatilaw o grabe ka dako, Yads. Kung mauyad, sugda! Sugda si Damin! Aron makatilaw ka sa wapan ni mo matilaw eh! Sugda na yun, Dad! Sugda na yun! Lagi pa. Mo lagi pa. O ba? Nice. Adi na ni mausap pa. Mura ni kinig numero 11. Hindi, Mao na ni gina kong mausap baruganan. ang imo desisyon. Hugot na ni pa. Taysa. Namisita kigil ko babae ka na ko kay bo. Ha? Bahala na pa. Bisan Giyagyan na duha kay bato. Imo magyundak o ni mo ba pa? Bahala na. Bisan noon sa pa isulti ni mo pa. Di ko matarog pa. Kay nahigugma ko nila ni. Bahala ka. Basta matuman lang ni mong gusto. Basta maabot ka ni adlaw, magbahay ka. Pa. Ngaynig ni mo wana. Oh. Porti na bungkaga, bida. Ayaw niya ko padungga, ha? Nga, kay pikatan tagyong kag imo kung basul-basulon, ha? Pa. Ay, salamat taon. Ay, thank you. Kay mo naging kong isugot na ilan eh. Lipay ko na wait kabutangas akong kalipay. Damin, tabangi lang ko, ha. Nga makaton ko sa pagkikukman ni mo. Kaya sa pagkatinuod lang, no. Wa pa man ko'y gusto ni mo. Pero nasayod ko nga buutan ka. Lagi. Og matuod kang hikugman ako. Mao nga, gisugot ka. Tabangi lang ko nga makaton ko sa pagkikukman ni mo, ha. Odi. Yay, matubay. Basta mo to day. Okay kita. Oh, nya, ipasali ko ni mo day, ha? Salig ko ni mo day. Libog mo ko sa'yo, Odi. Good. Kanang Odi day. Uday, muna sibut sabutan, ha? Mao na to, ipasalig ko ni mo. Makat-on ka ras magigugman ako. Basta ikaw ha, sayod jud ka ha. Nga may anak ko nga duha ka buok. Nga dili na ko putli. Bala, piskus kadusina pa na. Basta kay, magpakasalta sa labing madaling panahon ay. Ako'y mga mahan sa duha mo ka anak. Nya, day, sunod adlaw ba, holiday man. Wa mo ko'y trabaho. Mag-date ha. Manuroy ta. Asa man, ginahagap, nanaw tag sini day. Ha, ginahagap. Para malingaw ta. Uyab naman ta. Busa mo kuyog ko na mo bisag asap ako ni mo dadang. Bisan, ito pa ko ni mo dadon sa mabuk ng lawak. Ala, kini. Musukot ra ko. Uy, ano, kini. Ay, sige day. Mag-date ta sunod adlaw ha. Manood tas imong gingon nga mabugnaw nga lawak. Kini, katilaw ni Jiko ini. Maling may duha ka na ka-anak. Basta ang sunod ako. Grabe ha, Damin. Katampok, anak. Sakto ni vitamins day. Diba? Unya, taas magkit ka ayo. Sa dagi pa inam nga vitamins sa mong papa ni mo, ha? Inat-inat ni ka na buntag. Amurag tira-tira. Tinodiding kisulti sa kong kapapata nga si Wabayot. Ha? Alimi. Ato na ni ko. Ayaw sa nang ipasudong. Patilawas akong dako. May mamatilaw sa kong anibi. Grabe, apit di mahakot. May nahitabo ginamo ni Lani at itong higayo na. O guman sa nahitabo na mo, gipamayan ko dayon siya. Daghan na nakasaway nga nangasawa ko ng ko babae nga may duha na kaanak. Pero bahala sila sa buhay nila. Kaya ko, nahigugma og dili sila. Bahala sila. Mga kasama ang kaagi ni Damin, dinining tulumanon. What's the style? Bahala sila